sabaw. Ay, makiskan ka na, inig ko na na. Kisi-kisi ka na. Kuhan sa Facebook ba nga pa? Panaliso sa kapayas bitaw na eh. Tunlon ra, pang purga, parasite. Ngayon ako ano na. Kanang hinog. Dili na usapon, dili daw usapon kay. Maka kuan man daw, tunlon na daw. Purga. Ang pait. Favorite. Ha? Dako lagi siya. Dini naman dito. Binuan ba gapon sila dira? Pasilan man eh. Ay. Ja. Bulag. Pram. Paano? Magdirasa mo yung... Ako din mo dako na kay basilan na day na dugong basilan. Lahi ra gud ang lasa sa sabaw sa kana. Bisaya og sa broiler lahi ra kaayo. Okay.